Gugmang Atik by Breaking Feelings. Kahinumdum pa ba ka? Katong mga pasaad nimos ako mga pasaad nimong karon asa na. Diba, walay nabuhat bisag usa kay kutob ra kas istorya. Maayo ra ka mangilad pero di ka maumutuban og mga saad. Abi ko lahi ka sa uban pero maayo ra man di ay pud ka sinugdanan. Abi ko usa ka kabituon sa akong gagabhion pero usa man di ay kakadag-om nga nagdalag mas kangit-kiton. Abi ko ako ang sulod sa imong dughan pero ako ra daytong gihimo nimong duaan. Abi ko imong gugma tinud-anay pero sama ra man di ay naskahoy nga gianay. Agay, ako gayud gamahay nga sa imo ako niangay. Dili man unta ko butang para duaan. Tao man sad ko nga masakitan. Gibuhat na ako tanan pero niliko gihapon kas laing dalan. Sakit man sa dughan ang kamatuoran nga bisag ako ang naas imong kiliran. Siya ang gusto nimong makauban. Unsay naas iyaha nga walas ako Kung higugma pa nimo siya nganong imo pa man kong gipaasa. Nganong imo pa man kong giampingan kung dili pa nimo siya kayang kalimtan. Kung siya pa man, mas maayong imo na lang kong gibiyaan kesa gibinuangan.